arita sa title ng ang imong ginatanom sa imong pamilya. Galatia 6 verse 7 to 9. Ang panimalay may sama sa tambok nga talamnan, kung diin ang pulong nga ginasulti sa una nagatubo ang mga bunga niini sa karon. Kung unsa ang atong itanom karon, ato asab kanang maani sa atong kaugmaon. Letter A, pagdasig nga mahimong positibo nga katawhan. Kinahanglan tudloan sa ginikanan ang mga anak sa mga positibo nga mga butang. Kinahanglan nga kaistoryahon ang mga anak kanunay og sultihan sa kamatuoran aron sila makatuon ug makit-an ang tanang butang inubanan sa pagtuo. Letter B, pagtudlo bahin sa integridad. Dali matudloan mga bata mintras gamay kini. Mintras mga bata pa ba, dali ra sila matudloan. Pagtudlo nga seryoso ug adunay integridad. Timothy 2 verse 7. Letter C, pagtabang sa espirituhanon nga bahin. Kinahanglan matudloan ang mga anak sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagampo. Kinahanglan mapakaon nato og una ang atong espiritu usa ang atong pisikal nga lawas. Letter D, pagdasi sa pagbaton og mananaog nga espiritu. Nagapangita ang kalibutan og lig-on nga pamilya ug dili uban pa. Nahibalutan na ang kasulbaran sa tanan mao ang atong Ginoo. Mao na kinahanglan atong dasigon atong mga anak nga mahimong sundalo sa Ginoo sa trabaho ug sa eskwelahan. Letter E, pagtabang para sa balance nga pananaw sa kaugalingon. Pagsulti og panalangin sa matag adlaw. Unsa gani? Magsulti og panalangin sa matag adlaw. Pasidunggi sila sa ilang mga nabuhat no anad ay no, ato pasidunggan ang mga kabataan sa ilang nabuhat, so dili nato sila i-reject. Ayaw sila pagkaulawi kung dili mamao ang ilang ginabuhat. Ang mga kabataan no, i-appreciate sila ba, tudloi sila pagtan-aw sa kalisod nga mga lakang para mahimo silang mas maayo nga mga batanon. Tudloi sila na matan-aw nila ang ilang kaugalingon nga espesyal o bililon sila sa mata sa Dios. Tudloi sila nga adunay sakto nga pagtan-aw sa ilang kaugalingon, no? Tudloan nato atong mga anak pagtan-aw sa sakto, pagtan-aw sa ilang kaugalingon nga sakto, unsay mali, unsay kinahanglan na man na imong buhaton nga sakto ana na. Letter F, pagtudlo pagsunod sa mga balaod. Tabangi sila nga adunay disiplina ug ma-maintain ang mga balaod. Tudloi sila unsaon pagbahin-bahin sa ilang oras, sa ilang personal nga kinabuhi, pag-eskwela, pagtukod sa ilang ministeryo o sa ilang relasyon sa Ginoo. Atong tudloan na itong mga anak, pero kung aduna gid sila ilang kaugalingon nga desisyon, mga dagko na, labi nag-ari na sa mga high school, na sila makabuot nga ila. So ato sila i-prayer kung unsa ilang mga kuan, kung unsa ilang mga desisyon, dili kita kabuot niini managdagko na sila. Pero kining mga kabataan ato sila gayaran kay nag-ingon og pulong sa Ginoo. Tudloan ato mga kabataan kay bisan pa yung katigulang nila di na sila malimot niya na biblical man at wala ta nagkulang nila, no? So ana ra gid siya.
Sunod, letter G, pagtudlo sa pakigdait sa abang tao. Tudloi sila nga motahod sa ubang tao, sa mga kaila o sa mga paryente. Tudloi sab sila sa sakto nga panamit. Ana no? Hello. Ayaw po sila tudloi na marag kulang lang po sila maghubo. Gamay pa ba? Bansay-bansayon. So, salamat sa Ginoo. Tudloan sa saktong pansinina ba? Dili na to tudloan na kung na lang po maghubo. So, depende yun na sa to diri sa sulod sa panimalay. Inigawas na nila. Muna ang kabalo gina sila asa sila may mutang. No? Sunod. Bahin sa ilang edukasyon, tudloi usab sila nga maayo nga mo basa labi na sa mga libro bahin sa pagtuo o pagkamauswagon no? Sa ilang nga pagbasa sa ilang kinabuhi tanan mo uswag sa kay balo. Number 5, ang buluhaton sa mga anak, ang kaugmaon sa usa ka tawo nagapidipindi kung giunsa niya pagtagad ang iyang ginikanan. Unsa ganito? Unsa pagtagad ang ginikanan? Kung ilang ginapasakitan kini o gitunglo, mahimong mubo ang kinabuhi sa anak. Apan kung mahimo kitang panalangin nila, ang atong kinabuhi mo taas. No? Kinahanglan ang mga anak mo tawag gayud sa ginikanan. No? Kay imong nga tawra imong amanong inahan para mo taas pang imong kinabuhi biblical man. So kita po mga ginikanan dili po nato pasubo na tong anak, no? Letter A, pagrespeto sa ginikanan. Efeso 6 verse 1 to 3. Sunod kanila. Efeso 6:1. Chapter 6 verse 1. Paminaw sa ilang mga tambag o mga gipang tudlo. Panultunon. Chapter 1 verse 8. Paghatag o kalipay sa ilang kinabuhi. Panultiyon 10 verse 1. At timana sila sa ilang katigulangon. Panultiyon 23 verse 22. So, ang mga katigulangan natong atimanon, itong ginikanan. Langit nun kini nga mando, nga kinalan sundon o aduna kini duha ka saan. Number 1, mahimo kang bulahan. No? Number 2, mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So, ato gid sila nga tahuron. Panapos, importante nato nga masabtan nga ang katuyuan sa Ginoo mao ang pagtukod og mga Dios nun nga mga pamilya o ang matag miyembro sa panimalay puno kanunay sa walang espiritu aron mag-uban ang pamilya nga adunay panaghiusa. Aplikasyon. Artist application. Aron nga karon nga si Manay ampo ang matag miyembro sa imong panimalay o panalangini sila. So aduna tay otoridad, no? Atong iampo ang atong pamilya mayong panlawas, mayong panghuna-huna, no? Ato silang gayran sa ilang mga kinabuhi, tambagan, dili ta mohunong pagtambag bisan pag atong nakita nga mura og amo medyo mutakilid ba, di ta mohunong sa atong pagtambag adto kanila. Kay kita magitiga ang otoridad sa Dios. Ni anak mga himala sa atong kinabuhi tinarong kita, no? Atong matarong atong mga anak turo sa pulong sa Ginoo.